Unya, nakasuway na mo og panguha og mga kinasun ug kasag sa dagat. Pwes, karong adlaw, kuyugi mi ninyo para manguha og mga pagkaon sa dagat nga pwede natong maandam sa lamesa para sa atong pamilya. But wait, dili inana kasayon ang pagpanguha og mga kasag ug shell sa dagat. Kadili pa nimo maabot ang hunasan. Pagkalisod sa kauglakaw, padung didto tungod sa kalawom sa lapok. Mao pagani pagsugod na mo paglakaw, pero perti na kalawom sa lapok niya malubong ang among tsinelas kung magsulob ni. Mao nang gusto mi bilin sa among tsinelas aron dili mi maglisod sa paglakaw. Ay, bilin nun dia. Dito matulog dito. Ang lapo-lapo na ilhan sa mga maanindot mga beaches, pandunay mga portion sa dagat dinhi, nga mga lapukon pareha dinhi sa among lugar sa Mactan. Apan kining mga lapukon nga kadagatan, dunay maayo nga gihatag sa atong mga residente. May kasigaran sa mga lapukon nga dagat, daghang mga shells o mga kinason nga pwedeng makuha ug makaon ng mga tao. It is 15 minutes already gikan sa among paglakaw dito sa unahan hanto dinhi, pero paminaw na mo murag layo pa kayo mi og kinahanglan lakton aron makaabot mi sa portion nga daghan og mga kinasun. Ang among unang nakuha kay litob, tawag nga saltwater arc clams. Kasagara makita ang litob sa mga mabaw nga parte sa dagat. Lito. Ah, dito. Dinhi sa among lugar abunda gyud niining gitawag nga litob. Apan challenging kayo ang pagpangita niini, eh dili nini mo mailhan nga dunay litob sa ilawom kung dili ka swito sa pagpangita sa litob. May mata. Sige na ko. Dapat nimong tan-aw ng duha ka kagmay lungag sa bus. Ay maunay ti mailhan nga naay litob sa ilawom ana. Kinahanglan og focus ang pagpangita ani aron maklaro ang mga timailhan ani litob. So, layo kaya itong ilakawa no, gikan dito, padung diri. Ang problema nyo ron kay padung na ko nagsaob. Kanya, tulo pa kabuk katukuha. So, medyo layo pa ang area nga itong katuan. Kanya, mali pa naman groups diri. Groups, yeah. So, atong gilaktan. Matuon kayo nga nagkinasun nga sakit steel, gibilin to chinilas dito, malubong sa lapok. Para niya, sama niya. Usa sa nakapalangan namo sa pagpanguha og mga shells mao ang baton ug mga hait nga agianan. Sakit kayo sa among tiil kung among matumban ang mga bato ug mga uban pang shells. Tungod kay lapok man ang agian namo ganina, among gibilin ang among tsinelas o nang nagtiniil rami dinhi ug mao nang sakit ang among tiil. Inig kunob namo sa mga hait nga part sa dagat. Happy to ang taon ko no. Delikado ni kay maaptatik tao. Dagat. Kaya layo pa itong nakawan, maapta niya, tadi karwaw lang ulo, atay sakayan, atay tara. Delikado na, niya, nagtaligsik gamay day, ganina. Kusog kayo yung hangin po. Yung madungog. Nagsugod na may og focus sa pagpanguha og mga pagkaon sa dagat. Halos wala na namo na matikti ang palibot tungod sa kagustuhan namong makuha og daghang shells. Uban pa, apan nagsugod na dayon pagdako ang dagat. Buot pasabot ani, kinahanglan na namo nga paspasan ang pagpanguha aron dili mi maabtan sa taob. Ay kung mahitabo nga maabtan mi sa taob samtang naa mi sa tunga-tunga sa dagat, dako na kay ng problema labi na nga wala mi dala nga sakayan. Jellyfish. Malampay ba? Ha? Katulo. Gano'n katulo? Oh, ano. Butang sa mga sudlanan. Ano siya katol ka? Ano mo siya katol? Katol sa pwede sa kanon. Okay. Sa pwede sa kanon. Pumulis, basdan. Sa mga Teka dago, tanan to. Nakabo. At this point, gamay pa man ang among kuha, unya hapit na mutaob ang dagat. Napugos mi og kuha og mga jellyfish o gitawag nga lampay-lampay para among mapuno sa among pagdala pa uli. Ang lampay-lampay daghan kayo na dinhi sa among lugar. Kay dili kayo mokuha ang mga tao ana kay katul kuno unya luod pud kuno kanon. Pero wala sila kahibaw nga naare paagi aron dili katul ini kaon. Pagkuha na mo sa jellyfish or kanang gitawag nga lampay-lampay, ang iya rang lawas ang among gikuha. Among gitangtangdaan ang iyang mga tentacles o mga gaway ay mauman to ang katol nga part. Inig human among gipahid-pahid sa bus aron mawala ang katol before na mo isulod sa mga sudlanan.
Atong first priority is ang pagkuha og mga shells o mga kinason. But then tungod sa kakuwang sa oras ay mahadlok man ta nga basin maabtan ta og taob sa dagat. Plus nisugod na pud og taligsik ug usog ang hangin. Ato na lang gipangkuha og unsay atong magian padulong sa pagpauli. Pareha sa lampay-lampay, kinason, puro tagimtim or gitawag nga young oyster. What is soda na? Dagan lagi nih. Isda. Pero naay panghitabo, mawala na mo damha. Sige, sige. Di Ha? bisa mo kutan dire. Ano na? Mayuhan ka naman ah. Tumbon naman. Isa na sa Nakuha si Hana og kasag, dili lang kausa. Dapat isa. Kuti sa alok. Alis ate. Kung dili kaduha kay gayon. Yan na. Ako natamban. Kumain mo na. Natumba naman. Oh, grabe. Hindi na paakan ko. Yun lang ito, masama di ka mga... Ano yun? Believe mo yun. Ayun, hargana. Ayun, hargana. Naihait ilang kilid niya. Mainan kami. Minsan na, basta. Diba, na kay matumba na kanang tunok. Ah. Pag tunok ba na, dili sa kilid-kilid lambay man na. Parang na liyo ba. Si Papa may nagtudlo na ko na dyan. Dili sa iyo na pagpanguha ni lambay. Gawas nga lisod ni pangitaon, lisod sad kayo ni kuhaon. Kay mamaak man ni kung dili nimo matarong kupot. Pareha sa nitabo ni Hana, pero ipakita ni Hana kung unsay buhaton aron mabuhi ang paak. Dako na kayong dagat. Ano? Isamot kalisod ang paglakaw namo padung pauli kay nianam na og dako ang tubig. Nya lawom pa gyud kaayo ang lap. Kung nagsulong pa mi sa among tsinelas ana nga time, panigurado mahabilin gyud ang among tsinelas sa lapok. Pila na ka oras ang nilabay ug pag-anto sa katugnaw, usog nga hangin pero gamay pa kayo ang among kuha. May na lang gani nga nakakita mi og mga tagimtim o young oyster sa among agi-agian padulong pauli. Kining tagimtim, pilit ni sa ugat sa mga mangroves ug sa mga bato sa dagat. Mao nang dili mailhan nga makaon sa diay ni siya, ay mura ra sad siya og bato. Alipay gyud kaayo mi kay sunod-sunod ang among pagkakuha og tagimtim. May na lang mapun-an ang mga kuha nga mao'y amo isud-an sa panihapon. And now it's time to go home. Ang among naagian padung sa dagat, mausad ang among naagian padung pauli. Dunay lapok, mga batuon ug hait nga dalan nga mao'y nakahatag og mga gagmayng samad sa among tiil. Pero okay ra na, worth it man sa nang experience kay nalingaw man mi sa among pagpanginhas. Ano kang yung kuha? Wala nagkuhaan niyo eh. This time, amo nang limpyuhan ang among kuha aron amo nang maandam sa panihapon.
Unya, murag gyud ni ang among sudan. Mo na to kuha. Pero don't worry, doon na tayo solusyon ana. Ang ending, ipalit na lang mi yung sardinas para ipuno sa among sudan kay gamay raman kayo nya dili pa gyud paigo namo. Asam to ni Iguan. Nawa pagi kutsara. Amo to rin. Aba di kinil. Kunin ng isda. Kay kaon mo na, kaon. The lesson behind this video is ang dagat makahatag og pagkaon natong mga tao. Pagpugi lang ka og pagpanagat og pagpanginhas makasud-an ra gyud kay adlaw-adlaw. Pero aron makataba ang dagat nimo, dapat imo sad siyang ampingan ug dili abusaran. Ay kung padayon ang pag-abusar nato sa kalikupan, labi na gyud sa atong mga kadagatan, dili dugay mahitabo nga muhunong og hatag og pagkaon ang atong kadagatan.